Buko pie, special buko pie from San Fernando. Buko pie, buko pie, buko pie. Hello mga ka-local! So it's me again, Mimi Buki, and today I am going to have a review on the it's the special buko pie of San Fernando, Cebu. Atong tilawan. O karon init-init pa siya, guys. So thank you sa ako ang igsuon nga si Michelle Faye Villarta og sa akong brother-in-law nga si MJ for bringing me this one. So ato siyang tilawan. Kung lami ba siya. It's a local product from the Philippines, of course. San Fernando, Cebu. So one time kanang na-intriga ko unsa man jud siya ngano daghan kina sila maglinya sa dan mag-ilog sa ilang customer. So mo to one time ning palit ko padumi atig uslob. Ang palit ko ani. It was a it was a kalag-kalag day. So while traffic kaayo sa kayting uli, while traffic kaayo, ako gyud siyang gitilawan. Ako ipakita ninyo. So it's from San Isidro, San Fernando, Cebu. So how many inside? There's 1, 2, 3. It's 10. Okay, there are mura siya og naong sa torta. Oh, but when you touch it, mura siya og tart ang feel. Ang mura siya tart inig-touch nimo. But when you look at it, mura siya torta og naong. Init-init pa siya mga ka-locals. So 10 kabok inside the box. How much? It's 100 pesos only mga ka-locals. So if you go south, just drop by San Fernando, Cebu, and then makakita ragid mo sa mga maninindaan ni naaragid sila sa dan. Mga way gina sila ninyo. So di ra mo mag-uol. Tilawan na to og lami ba. So as you can see, mura siya og tart. Og gahi siya gahi. So ako siyang tungaon para makakita mo. 1 eternity later. Unsa may nasa sulod? It's coconut. It's coconut. It's coconut. Kung sa Bisaya pa lubi. Yes, lubi siya, guys. Lubi siya nga naay sagol mani. O di ba? O kita mo ani? This is the peanut. Hoy. This is the peanut. So coconut o peanut inside this one. Tilawan. Tastes good. I so love it. Diba sa ero eh? Awa ko. I can't explain. So yummy. Okay. Para makabaw mo kung saan yung taste. Since naman siya peanuts o coconut inside, sweet siya, guys. Tamis siya. Nga. Katila mugmaha, kanang iserve Christmas or special occasion. Kadili pahilabtan unless maabot ang bisita. Okay. Inside, guys, more siya maha. Diba ang maha na ay coconut na sa mani? May gatas. Yung taste inside is more siya maha. Gibutangan lang siya pan. So, pan, butang ang maha inside. Diba? Tamis lang maha. Tamis sa ni siya. Super ting lamia.
So kung soft ang maha, gitabunan siya aning murag tart nga pan, perfect for me. Perfect. Kung kinsa man gay nakaimbento ani sa San Fernando, A few moments later. A few inches later. 2 hours later. very good. Very good kaayo. Hindi kay guys. Hindi kay mga kalukas. Katong naa sa gawa sa nasod, maglaway din mo ani kay pwede yung lamia ani. 10 pa jud ka buok inside. So di ka magmahay sa imong 100 pesos. Sulit kaayo. Pwede ni siya nimo pang gift sa imong mga friends, sa imong classmates, sa imong office mates, sa imong boss. Kinsa pa? Daghan kay kag matagahan na ani in just 100 pesos guys. So more siya og tag G's ang usa. Okay? Pwede nimo siya pang snacks, 'di ba? Pang baon sa imong mga anak. It's healthy because it has coconut inside and money. 'Di ba? Lami siya kung init-init. Kung mubugnaw siya murag dili na kaayo ko ganahan kay mo shrink man gud siya mga ka-locals if mibugnaw siya. So nindot yung init-init kay inigbite ni mo murag oh no. Yes, and I so love it. So mga ka-locals, ikaduha na ni nako. Yes. Di siya, It's filled with coconut. So, di ka magmahal. Kaya dagan ka siya sulod. Dili siya hangin sa sulod. Mga ka-locals, di mo magmahal. So, di na ito padugayon. Okay. Nasa di siya lain-laing flavor. Dili na siya buko pie. Nasa lay banana pie. Nasa sila egg pie. Okay? Di mo dapat mag-uol mga ka-locals kay makit-an na ginin ninyo sila dito sa may San Fernando. Going south. So from Talisay, Minglanilla, Naga, San Fernando. Ikaapat na taon. So it's just a 2-hour drive from Cebu. So di rin mo dapat magmahay. So karon kung giguto mo, adto nag San Fernando og pangitaa si Ern's Special Buko Pie. Makita na ninyo sila sa daan. So if ganahan mo guys nga na ako i-review nga product, of course, masindot mo dyan nagikan ninyo ang mga suggestion. So just comment down below and tell me if unsa inyong product nga ganahan ako reviewhon or in short kanon. So I hope you've enjoyed my vlog. Please don't forget to like, share, and subscribe to my channel for you to be notified. Goodbye! O, diba?